Guys, good morning guys. Diata karon dire sa usa sa mga resort din sa Daanbantayan. Muna ako mga kauban, para buyag. Sus. Karabuyag. Na. Yeah. Nagsika nang ita. Nagino, tigo ta. Nara. Kuano low tide dun guys, hunas. So, dahil gapo nga kuano, kato dito ay. Kanang sanjod. Pag chinilas mo kay katunog sa kuano mo. So kanatong makita siya guys, unahan na ning kamay isla. Muna siya ang Isla de Gato. No. Creation ni God. Yes. Lahat ng nakikita niyo. Lahat ng nakikita nyo ngayon dito. Oo. Kay Lord yan. Totoo. Mura siya katong kusog kay diri ang amihan ron guys no. Ang gitawag og kulyada sa amihan, la isa tong kulyada sa habagat. So dito tayo nakita ron guys kini siya no. Mahimo ni siya nga murag naa ni siya kinhason. Agi man ni siya trace man ni siya kinhason. Wala. So ano? Hala guys. Ay tricycle guys, ay nagsuroy-suroy sunasan. Ma'am, tricycle mamay. Nasunasan nagsuroy. Tara. Na. Ay kabuangas mga bata ang ilang tricycle. Ilang tricycle gipasuroy-suroy itong karsada no. Sa karsada. Tunga-tunga sa hunasan. Lapa dyan. Nindot siya og kuan white sand siya niya. Fine sand siya. No, mong makita. So far sa kusog ang hangin wala kayo siya basura. Nindot ang iyang lugar. Nasa mga kuan sa do kanang mga cottages lang agagmay. Nindot kayo ang iyang dagat. Ginaw kayo. Yata karon diri sa Agujo, Daanbantayan no? Area. 6:45 in the morning. Presko kayong hangin ay. So kato siya nga portion guys, murag nasumpay lang siya sa mainland, kay kana mainland at pilon man na. No. Kanang tumoy. Kayong nakita mo ni siya ang Padji, no, or Chocolate Island. O niya ang yang background nga nagtaas kining gamay mo na siya ang kani. Ug kanang makita mo gamay kini nagimaw. Mo na siya ang Malapaskwa. Na siya no. Nalingaw. Yun mga kasamahan, mga kauban ako. Kaubas panginhas. So nindot siya kay lakaw-lakawan early in the morning. Bisa go tay kwarta atong masinati nga murag relax kay ta. Ito yung ma-feel ang gugma sa Ginoo pinaagi sa kinaiyahan. Balak ko more. After nalingaw nga bata magpamilya tayo ni sila na. Nagdaa sa ilang tricycle. Gidulit gid dito sa may hunasan kay hunas man dito gidapit sa may kanang dagat no. Api daghan pa mga bata ni kalawanan, murag amahan siguro nagdaanan ni. Nalingaw sila eh. Nindot kay ang bahas guys ay. White gid siya.
Nindot kayo ang sunrise. Ang hangin, presko kayo. Medyo kusog pero okay lang. Lahat ng nakikita niyo, yung red na color na ano? Oh, ito. Sa may-ari yan. Lumapit tayo, mainit na ulo ko. O, tanang na. Ito ang ano, ito yung... Public, Silvi. O, parang ano. Ayaw mo pangakyat. Ayaw mo pangakyat na kasama. Amahan nung nagsinggit. O, na sa ginla ka pamilya kay nagisinggitan kay in the morning. Ugaw ng country guys. Hindi kayo makuha ng mga samok ba? Seaweed.